Istriktohon gyud sa mga lokal nga kagamhanan ang panagbuwag sa mga basura gikan sa malata ug di malata aron maminusan ang mga hakatunon paingon sa mga landfill sa kalungsuran. Kini ang usa sa mga naisgutan sa kadagkuan sa Department of Environment and Natural Resources uban ang mga opisyal sa Sugbo ato sa ilang meeting kagahapon sa Kapitolyo. Gimugatan ni Gobernador Pamela Barriquatro nga kinanang masulbad sa labing daling panahon ang nagkagrabing basura dinhi sa Sugbo nga moresulta usab sa kadaot sa panglawas sa tao. Tungod dini hangyoon ni DENR Secretary Rafael Lotilla ang Supreme Court nga tugutang gamiton ang inayawan sanitary landfill sa dakbayan sa Sugbo isip kasamtangang transfer facility. Samtang mipasalig ang ubang mga mayor nga baga nila ang pag-agi sa mga garbage trucks paingon sa ubang mga labayanan sa manalang sa dakbayan sa Toledo ug Aluginsan. Tuyong gisabutan sa DENR ang mga local government units subay sa nasinating krisis sa basura human sa pagkahugno sa Binaliw landfill nga nikala sa 36 ka mga kinabuhi. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.